Welcome sa ato nga mga sambingay, alain na usab nga content sa ato nga sambingay karon. Actually karong mga panahon na or sa naging mga panahon daghan kayong mga Christian nga nabug-atan sa ilang ginabuhi og nahimong ulipon sa pagpakasala. So niini nga sambingay sigutan nato ang sambingay may tungod sa Kristohanon nga ulipon sa sala. Okay? Para mas masabtan nato ning maong sambingay inani ang nahitabo mga kaigsuonan. Sa kini kasturya may tungod sa duha ka managsuon. Ang duha ka managsuon na nagdula sila sa duol sa ilang panimalay, unya aduna sila daghang buhi nga mga itik o katong dak o itik. So ang nahitabo samtang nagdula sila hampakanay ba og bato. No, silang duha ka managsuon nga dula sila. Ang naitabo is adunay usa ka bukitik nga naigo nang najakpatan ba kana bang wala damha nga maigo sa maong bato ang maong itik. So sa laktod namatay ang maong itik. And then niingon ang maong manghod kay ang magulang may nakaigo, niingon ang maong manghod sa iyang magulang, "Hala ka kuya, bantay ka ni mama." Kasab-an jud ka kung mabaw-an ka nga namatay ang itik. So niyon ang magulang nga dong ayaw lang ugsugin ni mama, dili lang ta manugid ni mama. Sabuta nga dili lang ta musugid ni mama kay kasab-an gyud tang duha, apil man pug ka. Kung musugid ka apil pug ka kay kuyog man ta. So nagsabot sila nga dili gyud itug-an. So niyon ang manghod nga paminawon lamang ni ug unsay dagan ini kung mangutana gyud si mama, kung mamugos gyud mutug-an gyud ko. So sadyang nanguli na sila sa ilang panimalay, bali ng kulbaa sa magulang. Iyon ang magulang nga wa mo sa iyang una-una arba, wa mo na ko tuyo Pero kay mga bata pagud sila, simpre wala sa mag-expect nga mapatay niya tungod kay najakpatan ra na igo sa bato nga ayang gahampakanay sila. So ang nahitabo, pag abot nila sa balay, maayo kaayo ang mood sa inahan. Okay? So maayo kayo ang mood sa inahan ug mga ginikanan. Unya sila ang katong manghod adunay pagkakulba pod, pero dili kaayo. Ang magulang grabe jud ang iyang pagkakulba. Nga grabe tang mura siya na trauma tungod kay sa iyang pagkabata. So pag ingon sa ginikanan o paingon sa amaha o inahan nga dong ang manghod gitawag, "Dong, panghugas kay mga unta." So ang nahuna-huna sa manghod iyang itulod dito sa iyang magulang. Kay kung balibad ang magulang, doon na sa rason nga iyang itugan sa iyang mama. So niyo nang manghod nga, "Kuya, pahugason daw kang mama." So niingon ang magulang nga, "Di ba ikaw may gisugo ni mama? Nadunggan man ako nga ikaw may gisugo." Nya niyon man pud ang manghod nga unya kay ag eat. Okay, so wala ra gilapo sa manghod. So niyon ang magulang nga, ilom. Sagdira ako ra bitaw may manghugas. So nanghugas ang magulang. Pagkahuman og hugas sa magulang, nakadungog na pud ang manghod nga ang inahan doon na puy laing gisugo. "Dong, bisbisi tong mga tanom sa palibot sa ato ang balay kay uga na kaayo ang yuta." So niingon ang ningli-ili ang manghod sa magulang. Pagtanaw niya humana maghugas, ingnan na po niya, "Kuya, pabisbison daw kang mama." Niyon ang magulang nga, "Ikaw may gisugo, bag upagani kong nahuman og hugas, ako na po imuhang sugkuon." So niingon ang manghod nga kay layo man ang inahan, so siyempre di makadung ang ina niyong manghod nga, ag itik basin itug antika kay so gihinay ra na sa manghod. So niyon ang magulang nga, "Hilom, salig malamang ka abi kay ako may nakasala." Okay, so actually siya gyud ang ni namisbis ang magulang. Karon kada adlaw matag na isugo ang inahan sa manghod, iya kining itulod sa magulang. Subot pasabot ang manghod murag natawhay ang iyang kinabuhi kay kung unsay mga sugo sa iyang inahan
iya mang ipasa dito sa magulang. Kay ang rason niya nga kung dili mo tuman ang magulang, iyang igatugan. Syempre kay ang magulang nahadlok pod nga makasab-an sa inahan, mutahod bulaman, but pasabot na ulipon siya kada adlaw tungod kay wa man siya mutugan sa iyang inahan. Sa dihang dili na gyud niya maagwanta kay halos kada adlaw wala na mahimong trabaho iyang manghod ug siya ang nabugatan sa tanang mga trabahoon. So iyang gihimo, iya na lamang yung sugilon sa iyang mama. Miduol siya sa ang mama, niluhod siya sa tubangan siyang inahan o miyon sama, ma, na ako'y importante kayong isugilon kanimo. O dugay na gunta nila ako isugilon tungod sa akong kahadlok, nga imo kong bunalan o kasaban pag-ayo. So wala na ako nila sugilon. Pero ma, pasaylo ako daan. Ang tinuod ma, ako ang napatay ang usa ka itik sa atua. Tungod kay while nagapakanay mi og bato, wala ko kabantay nga naigo di ay among itik. Mana pasensya na karon pagyon kasugilon, nakapatay jud og usa ka buk itik. Okay, so niyon ang inahan. Dong kung nisugilon pa ta kadaan, nisugilon pa ta ka sa labing dali nga panahon, dili unta ka mabugatan sa imuhang manghod. Abi nimo naniid ra ko sa unsay akong isugo sa imong manghod, naniid ra ko iyang ipasa nimo. Actually dong nakabalo nako sa imuhang sala. Sa dihang naigo nimo ang itik, sa dihang gahunganay mo sa imong manghod, sa dihang gasinyasanay mo sa imong manghod, diha ko sa bintana nakakita ko while nakirig-kirig ang itik. Sa dihang namatay to, nakit-an ta mo. Subot pasabot, nakakita diha ang inahan sa gibuhat sa anak. Okay? So dinhi lang ta mukutob sa maong sambingay. Daghan kayo mga Kristohanon karong panahon na nga nabugatan sila og nahimong naulipon sa sala tungod kay bisan nakabalo sila nga sayop ni apan wala sila musugid sa atong labaw nga makagahom. Muna nga wala nila hinulsuli, wala nila biyaya mong pagpakasala, mao nga nahimo silang ulipon. Ang maong sala mo'y nagsugo-sugo kanila. Kung imo ni tan-awon makaigsuunan na ay mga sala sa atong kinabuhi, even though bisan naatas nangalagad sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, pero naay mga sala sa atong kinabuhi nga kanunay kita ang gikontrol, kanunay nga kita ang gisugo-sugo. O dugay na ni mga salaa, dugay na ng mga salaa nga nagsugo-sugo kanunay sa tua. Muna nga ang atong buhaton matud para sa Proverbs or Panultihon 29:13. Dili ka gayud mulampo sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. Di ba? Giklaro diri sa Panultihon 28:13 nga dili ta mulampo sa kinabuhi kung taguan nato atong mga sala. Apan kung ato ning isugid, matud pa na diri, apan kung ato ning isugid ug maghinulsol ta, kaluy-an kita sa Dios. Okay? So igsuon unsa mga sala pa nga naghari pas tong kinabuhi, ato ning isugid sa Ginoo. No, kay mahitabo nga mabugatan ta pagpirmit ang ulipon sa sala. Itanawa ang usa ka magulang nga wala musugid. Hinumdumi nga nakakita diay ang inahan. Wa siya musugid, so ang nahitabo gisigi siya og sugo-sugo sa manghod. Mas natawhay ang manghod. Okay? Muna nga dili nato tagaag tawhay ang sala. Okay? Nga siya ang magsugo-sugo nato. Kana bang kita ang naulipon sa sala? Dili kita magpaulipon sa sala. Kay lisod kaayo o peligro kaayo o bugat kaayo o mabugatan gyud ta kung magpaulipon ta sa sala. Kana bang ang sala mo murag magmando nato, di ba? Dapat magpaulipon ta diha sa atong langit non nga amahan. Kay kung magpaulipon ta sa sala, mabugatan gyud ta. Munang isugi nato sa atong langit nga amahan nga Lord, pasaylo ako, nakasala ko niining buhata, aron nga kuhaon na niya, hinulsulan po na nato. While ato nang gisugid, ato pong pangayoon nga Lord, tagay ko kanang dili na ko balik ini sa laa. Kuha kini sa akong kasing-kasing nga dili na kini mag-remind kanunay sa ako. Okay? In Galatia chapter 5 verse 1, nagayon dito, gitagaan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa ayaw na kamo pagpabiling ulipon. Okay, di ba? Si Kristo naghatag na nato kagawasan. Pero ang kagawasan ng gihatag ni Kristo, di nato niya busaran nga magpaulipon gihapon ta pag-usab. Okay, so
Salamat din nilang takutob sa atong sambingay. Kung doon na kayo nakatunan sa mong sambingay, God bless. O paki-comment lang sa ubos, o kung bago pa kaninga channel, just click and subscribe para ma-notify ka sa daghan pa natong mga sambingay. Actually, naa na tay daghang mga sambingay, mga ka-JDC diya sa ubos, and naa pa tay daghang mga coming nga mga sambingay. So, para ma-notify ka, paki-subscribe lang. Okay? Salamat. Ang Dios magpasidunggan sa mga pulong. Dapat dili ta magpaulipon. Ang atong Dios may atong agalon. So diha ta sa atong Ginoo magpaulipon ug dili sa sala. Okay? Sunod na po ta mga video, sunod na po mga sambingay, kita-kita ta. God bless. Glory to God.